Mga militanteng Pundok naglihok protesta ato sa pagpahigayon karong adlaw sa State of the Nation Address kon SONA ni Presidente Rodrigo Duterte. Ilang gipadayag ang nagkalain-laing yangungo. Usa na niini ang sektor sa transportasyon. Apan wa kadugay ang mga rallyista kay giorasan sila sa mga pulis. Ani ang report ni Nico Sereno. Atol sa State of the Nation Address ni Presidente, nagprotesta ang mga sakop sa militanteng Pundok dungan sab sa gihimo nila didto sa kauluhan. Mihimo sila og yano nga programa sa Barangay Hagubiao. Dungan sa ilang pagpadayag sa kasagmuyo sa administrasyon sa matud pa pagpasagad sa pag-atiman sa katawhan. Lakip sa ilang gipadangat, wa sila matagbaw sa COVID response ug sa padayon nga paglisod-lisod sa kabus. Nanawagan sab sila ibasura ang bag-uhay lang napasar nga anti-terror law. Namang gi pagpanghadlok nga dili na gani mi kagawa sapit, i-online na lang. Kini amo pud ning ipakita nga kinahanglan na mobarog ang katawhan tungod kay naa sa atong batakang balaod, di dapat mangibabaw ang usa ka memorandum sa usa ka ahensya sa gobyerno sa unsa naa sa 1987 Constitution. Ang kahugpungan sa mga jeepney drivers, nanawagan usab nga tugta na sila nga makapamasahero human sa pipila ka buwan nga pag-standby. Tungod sa mando sa mga langyaw ug mogresulta kini og gigamit na para namo, gigamit na ang pandemya para tuloy na nga ipisad ang atong mga jeep. Ug ang dako nga kasubo niini tungod peace out to ng jeep, wala may programa sa mga driver. Ang kapulisan hugot nga nagmonitor sa ilang kalihukan. Kay ubos pa sa general community quarantine ang dakbayan, gidili gyud ang panagtapok o mass gathering. Apan gitugtan lang sila sa mga pulis nga mohimo og programa sulod sa 10 minutos. Tagaan lang ko sila 10 minutes, sir, to disperse. Kung dili ganin sila, mapugos yun nila pag kuan, pagdakop kay kining ilang pagpuno-pundo karon, sobra na sila og napo ka tawo. Violation ni sa ato ang kuan, sa atong protocol sa quarantine. Mituman ra hinuon niini ang mga rallyista ug human sa ilang kalihukan, nag-iyahay ra sab sila pag-disperse ug namauli. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.